Hingpit na nga nahimong balaod pinasikat sa House Bill No. 4773 nga gipanguluhan sa giduso ni Misamis Oriental 1st District Representative Christian Unabia nga mag-establishar og District Office sa LTO sa lungsod sa Balingasag. Adlaw nga Huwebes, Mayo 19, 2022, formal na nga gipirmahan ng Presidente Rodrigo Roa Duterte ang House Bill No. 4773 called an act establishing a district office of the Land Transportation Office in the municipality of Balingasag, Misamis Oriental and appropriating funds thereof. Ug nahimo na kining Republic Act No. 11740. Sa maong kalambuan, mamahimo ng kumbinyente dili lamang sa mga lumulupyo sa nasangpit na lungsod apan lakip na ang mga kasilingan ng lungsod sa Balingasag, hilabi na sa unang distrito, lakip na ang ikaduhang distrito o parte sa Bukidnon, ang mga serbisyo nga gipasundayag sa LTO ug dugang niini mas mapaduol pa ang serbisyo sa gobyerno ngadto sa katawhan. Pinaagi sa iniusang paningkamot sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental ug sa buhatan ni Kongresista Christian Unabia, mas kanunay pa nga matagamtaman sa katawhan ang pag-alagad og serbisyo sa kagamhanan ngadto kanila. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera, ako si Johnny Vertidaz of Shama Jr. alang sa Miss Or Balita.